Unya kay di aman ko. Naunsa naman mo diha? Tanga. Ha? Si Mami oh. Agay. Ang inday-inday dudut. Agay kay smiling dudut. Smiling kay si inday dudut. Ay si Abing. Unsa man nanghimasa mo wala? Ha? Unya nga nung murag naa pa man ay muta ang imong mata. Ha? Ay ko naginom na tambal ko. Aglarga na mo maji. Kadlawon mo? Oh, nalainom ako. Larga na sila ni Jinjin ugma. Aman si Kuan, amay og si Kuan. Kana very good, manghimasa ha. Kung sa akong giingon, maoy sundon. Nanghimasa sila ni guys, di nato pwede pakita kay nangakahubo sila. Oh, kana mag-toothbrush. Humana din mo kaon? Humanag kaon, very good. Unya naa malagi kamuti dani. Unsa ning gilong ag dani? Kanang kamuti. Ay, kamuti. Bawno ninyo og maundoy? Ha? Aguban ka og maundoy? Oh. Ay, aguban si undoy. Ayan na lang uban. Dito na lang ta sa payag ha. Nagahak. Aguban ron yung sundoy di ajek? Ha? Uban di na ni pabalikon utro din he. Di na ni pabalikon utro din he. Kay si Inday na pud ang atong pabalikon din he. Inday da. Si Inday na sa dato pabalikon din he. Bye-bye. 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 Aguyuraan ko niya. Ha? Aguyuraan. Adapit nga tindahan. Mama. Tudlo ay siya dito. Awas papa. Ay, Katulog ni Papa. Karon guys, adto ko sa ilahan ni Maring Inday kay nagyon si Maring Inday nga ag-adto sa ubos mananaw daw mi kay araw ng balingwan man karon na ay event nila dito. Kusog do ko iwan. Sa ingon? Nagmaydi. Ha? Dili maydi. Nagwana? Bahuta. Naatanan sa terminal lang mga tao niya bay tao. Kuan. Wala sa siguro uwan karon. Hayag man ang kuan. Hayag man. Adto ko karon dito sa ilahan ni Maring Inday. Uban na ako Sherwin kay di man sad siya mo uban. Kay gikapoy ko no. Nya, unsa man si J? Uban ta si J? Balingwan? Ha? Ta uban ta kay ibilin ninyo si kuan. Inday, ibilin ka dinhi ha. O kana panghimasa din diha ay pag-ilis din mo diha. Bantayhan nunya naunsa man ni Dani? Gisulod ka dala ni Lolo. Ngano man? Utang Lolo. Gisulod dili na to makita og naa pa ba or wala na. Karon guys, adto na ko sa ilahan ni Maring Inday. Bye ninyong tanan. Maayong gabi eh. Pasudlak ko mga madam. Ay naawa ni si Plo-Plo Dani. Unsa man? Agtutoy ka? Agoy, 50 ko no Maring. Nadani ang igsuon ni Maring Inday. Si Yaya agkuan na ngano hayang-hayang na makadana Yaya nga naay disco dito Yaya. Ay, kaya di kan ko sa ubos ang sakit ko. Nagsakit. Sinayawa? Iling daw, kapag ko nakita sa nagsayaw. Ngano man kay dagang kay tao. Sige na. Wa pa man lagi ka nag-ready. Mo pa gani minaw magkaon. Hala guys, nagluto siya, nagpaibog siya kaganiha sa kanyang niluto na lechon manok. Yes guys, gilitsyon ako ang gihatag ni Mami Beck. Thank you Mami Beck. Yes, thank you so Nakabalon much ako sa Mami Beck. paglitsyon. Ano Tabang-tabang ba? lang gamay. Nagkulang rato siya sa kuan. Tabang-tabang Timpla lang sa gamay. gamay. Sige na, Day. Ato na ta, Day. Naday ko guban. Dili pa na siya karon ipadisco-disco. Kay maanad na Ikaw, siya. agipitan sa limo. Dalaga na na, Maring. Ginoo ko ayaw sa manguwag ko niya na siyag sayo na maburusan na siyag sayo. Ginoo ko delikado kayo. Delikado kayo Dili pa kaana, nga na rin kay Apo. Hoy, ayaw. Sa akong mga anak guys, wala gyud nagliwat nako nga sa una kanang ping disco na gani magpasumangil ra rin kog ingon nga adto ko tulog ilang lula pero ready na akong sinina sa bintana. Oh. Pag naog na dayon ili street sudagan dayon. Walay nagliwat. Oh, walay nagliwat. Wala ta sa ang 18. Oh, hulata sa kuno Day ang 18 Day. 9 years old ay kuan pa. Grabe pa sa limo, grabe pa sa Grade 9 limo. pa ko sa una, hilig na kay magdisco.
Ato sa diskuhan. Abi na kog 9 years old na Dili. kuan na ka. Nangwag na. Nang Grabe sa dili, nang disco lang, walay uwag. Mag-prepare sa ako kay ingon si Jilarda, binuangan ra kay kanatong mami makay wa pa gani na oh. sige na kay kusog yung disco day. Ubanon na nato si Lord Maring. Ayaw, ayaw. Ayaw. Grabe kay kakahigpit Maring. Kama tong tawil lang oh. Kay bitaw guys, kung ako sad na budget ko, siguro mga 15 years old. 15 years old na nakoy anak. Amo lagi. Unsa Maring? Ha? Man plato man. Huy, tudloy sa ko dani di unsaon na di? Ang Ang kani bagi unsa man ni Asya Maring? Di ba kani siya Maring mo ni ang function da? oh. Muning sa litson, Oh. kani temperature. Oh. So pwede na to siya iana. Oh. Eh, ngano wa man nimo gi-off ni siya, giana man na siya o dapat. Ay na nag-i-off basta Off kay na kuwan siya. So kani unsa man ni function Maring? Ang iyang Kani siya. iyang tuyok, Oh. iyang tuyok ibabaw. Dili, Dili. siga. Siga ni siya, siga. Oh. Timer kani butang ta 10 Ayun na minutes. pag ibalik sa daer na siya nga Ah. magkuan. Kay mo na magkadaot. So kung lechon up and down gid imong ikuan iset diha. Up and down. Kani siya up lang ni siya kanina sa diri o Oh, up sa sa down. sa lechon ni siya? Oh. Kasi sa lechon. Ini Kana mag-bake ka. Oh, basta kay o gusto ka sa ubos ra ang magkuan. Nya ang pagtuyok Maring Ang pagpatuyok mo na ni siya. kani siya. Oh. So wa man lagi namin yung gi-off. Yan na Imo siya kay i-off. kuan karon. Ah. Ay, So okay, timer na, kani. di na So timer, dani ko timer. Unsa may una nako i-on dani kung magkuan ko? Parehara na sila basta Di ba unsay una nako naa may on off siguro danha. wala, mora na siya timer. Timer ko. Oh. Nya pagkahuman Ay, nag-ituyok lagi. lagi kani function. Oh. Ang painit, mo ni painit no, ibabaw ubos. Oh. O, Kadayo. tunga dayon. Dili to nga. Kani siya, ibabaw ubos na siya nga isabay mo siga. Nagsabay siga ni siya. Ang kani temperature. Mm. So, unsa may temperature? Depende sa kuan. Oh, depende sa kadugay sa imong lutuon. Ibutang nimo sa kuan o baga-baga imong lutuon, ibutang nimo sa 250. Depende man na sa imong awaton nga kuan. So 250 di init na kay na siya. Dili siya ingon nga init gid kay siya. Kung mga kuan-kuan lang nga luto, og pero glitch nimong lutuon, 250 gini mo ibutang. Kay dugay man kay siya maluto og kuan. Ay, 150 magpatudlo ka dato si mo ha, kana manawag ka ha. Kay wala pa man nailabtan ang isa ka lechon man, isa ka manok Maring. Unya na nina ko siya hinluan, guys. Alat isa pa di, lahi ang imuha. Ang ako kay naay kuan dani Maring. Naihapin? O naihapin dani. Huy, natingala ko sa ako kay ngano duha ka buk ang iyang kuan Maring. Iyang plato. Nindot kay duha yung plato ako isa ra man Duha ka buk plato niya. Unya napay sala niya dani Maring. Masala pa siya naay kuan dani matangtang siya. Kung kintay mag-uhub-uhub siya nay masala dani. Kani ako kay direct man. Mm. Kuan mo ko ni murag 6,000 naman siguro. Kato kay naing beto kapin. Mo tong kuan. Motoy gihatag ni Mami Vic nga Mahal man siya. oven toaster. Mag-try na dayon ko dadto puhon pagkuan. Luto. Basin ag kaligo pa ka ha. Na, kay masarap. Ayo na pagkaligo Maring ginuot Kita ko. na wire di ha. Kinsa may imong padudingan dito nga. Correct. Ano ko ni ay. Unsa yaya katong taga Bikiri? Ala giahak gid siya Maring. Kay bawo na day si Yaya Maring imo din gisultihan. Nabay buol din as mama. May noon kay magparis ang kuan baker man to na siya diri negosyante di magdugri lagi ni kamba. Gani. Gignan bitaw nako siya madam nga. Magani na bali-bali ang Ay pag ingana kay nagpa dungog-dungog na beto siya nga date mong duha. Wa ka siguro. Why siguro naglimod ra ka. Mo say kamalay-malay nako nga tuwar mo sa bukid di ba? Oh, nya nara sila diri. Ay ko gidna nga. May kay nagbuhat si mami sa istorya ha. Nagkatulog na si Yaya Maring di na lang uban nun. Ayun na. Oh, sige kay nagkatulog na. Tana Maring. Ali na Maring kay unsa na oras Maring ginuok ko. Ha? Ali na kay gabiin na. Diretso na dayon mini Maring Inday, mo-tan-aw ra mi didto kung unsay ganap sa kuan sa araw ng Balingwan Nights. Before ta mulakaw magpahumot sa takay, humot kaayo ang pahumot ni Maring Inday. Nalimot magugupahumot dito guys. Mao nang magpahumot sa ta. Is dito na to maayo kay para inon nga
Kumot ni bayuta. Mag-try ko video. Ganahan ko. Ha? Kung mag-uwaw ka, wag hapon. Oh. Diretso nami guys with Maring Inday. Yes, guys. Diyan nami diri guys sa atbang sa merkado. Si Maring Inday to ana sa unahan. Guys, dam sa balon. Yate, magiging mga bata ba? All as Zanavia. Atong palakpakan. Ani, tulong ka lalaki. Tulong. Noon na dayon, ayon si pasakad kamot. Noon. Diyan ako diri sa bukid paingon tabaklay sa payag. Napod sad ko'y gipalit kaganiha nga bibingka para snacks nila ugma ni Sherwin ug ni Dudong Ariel kay ilahan naman gitrabaho ang labat. Diyan na ta sa payag. Nagmata si Sherwin. Nag-auhag ang iro. Yung kaniya itong dala ato ng safety ko basig kauro sa iring. The next day. Hi guys, good morning. Di ako sa Ipok Hardware. Palit ko ani para sa sirado sa cabinet daw dadto sa atubangan sa CR. Duha ka buok akong paliton. Basin dili sila maghatod karon sa bukid. Try cap na lang siguro nako. Di mo makahatod sa bukid? Dili. Kani ako duha pila ni siya. Kani? Oh, duha ka buok. Gaga. I-try cap ra nako. Madaog ba ka try cap da? Ha? Daog? Ay, ikaw, namasayro ka? Saran si Kuan. Aw. Kaya ka mo kay sikat pa. Ang sikat, di mo ha? Di ka pangas. Nindot na kay sikat-sikat gid siya. Sikat. Sikat. Kung saan siya? Kwan China. Live Ano? with Philippines. Philippines. Kana. Dua kabuk ako adan na. Dayon, kuan dayon, darling. Lansang. Ha? Lansang. Lansang. Ako sa tan-awon ha ang lista ha. Nani siya akong i-order para sa cabinet. Nindot kuno ni siya gamiton. Si Uncle na bahala kay siya ra may hibaw sa kuan pamaagi kung unsay nindot, unsay patsada. Kanang dugay sa jud maguba no. Ya si Uncle to anak karon didto siya. Kaya naman giguba ang kuan kato ang kahoy dato sa at ay kuan atubangan sa CR nga atubangan pud sa puntahan. Sulayan sa sakay sa bike. Ha? Ipatong di mo dani? Duha man ka buok. Kira? Sige. Pero bukan kaya ne. Gaan ra di ay. Gaan ra di ay kuno. Okay na siya, darling? Ang imo kwan. De? Piano hindi. Piano. Piano manong sound. Piano hindi. Di ana siya guys. Lansang, di ana. Tara, darling. Sagra. Plaster na siya. Pero dugangan siya sa hikot sa Turukay. Basin makabuhi. Basin maputol ni siya. Isa ra magtudsad sa stro ang hikot. Salamat kay Kuan ha. Turo bilang sang inyo. Ha? Langsang. Oh. Kani lansang daw kay parcel. Wa naman dana da. Wala na. Lahongan ra ni nila ni Kuan, Dudong ug ni Sherwin. Nya kana ah. Ito Marvin ni. Ha? Marvin. Ato ba ni si Marvin dito? Ito man, ito sa kwan. Ito atan to. Ito pa may yung gipalit. Nagpalit pa soft drinks. Marvin! Marvin! Na pukot man si Marvin di sugo sa kuan. Soft drinks. Nagluto na ka dito sudan? Gi unsa man imong karne? Ya adobo nimo? Manok? Tanan? Unso na wala. Wala manok tanan dito? Lamay na lang. Sige. Oy, salamat ha. Oh. Hala, wa man di sulod sa kuan.
Aw dani na lang isulod ang kuan soft drinks. Agato di ka dito sa balay, Marvin? Dito may gigat si Erwin. Ah, dito ka. Di ba alam ko si Erwin yung kuan lagi sa plebe. Kahoy? Sige. Naay alalay po sa ni Sherwin. Dani Marvin ibutang di. Ikaw dala dato kahoy? Ha, sige. Ayaw ibutang sa pita bib di para kuan dili mabuling. Itumba na lang na ah. Agoy. Na maglisod ka mo dana pagdala. Taas magug ka Sirwin. Ay ikaw mo'y ulahi. Ay, buhay. Na. Sulod lawin. Ha? Una. Si Dudong una kay kuan man. Taas man ka. Okay. Dong? Wala lang. Oh, anak. Dili lisod dong. Sige na Marvin. Kadaog kada Marvin. Kani si Marvin, minyo na ni guys. May asawa upat ka buok. Puro baka. Si Sherwin, minyo na sa disya. Iring si Putot o si Daniela. Iya asawa. Yahak bugat di ay. Bukan magkikinaw. Balik na mo Loy. Lusot na ba sila Dani oh? Dila. Ha? Akan sila? Ako to laki mo. Ako to. Yeah, may ko ah. Niwang ko ah. Mubo. Liwat ko ni Daniela. Grabe, awhag sila guys. Nindot po sa ning iro kay bantay pod ni sa gabi eh. Sila ni Piolo dito, Daniela ug ni Putot na awhag din sila pag naay. Saan nila nga nay tao. Ug masipyat gani na imo kamot ma. Sangit gani da nang kuan daw. Paakan ka na rabis na sad, problema na sad. Okay. Di ana ta diri guys. Muna lang gitrabaho ko hapon. Ana. Atong git nabalhin na diha. Sa tubangan. Hindi siya kataas ah. Nindot siguro ni siya silakan kulda. Oo. Saya ada yang Barnisan. Mahogany color? Natural. Agka kuan? Agpuwa murag lagi tanaw. Murag lungon. Murag lungon. Murag il. Pangit ang mahogany nga color. Pwede siguro siya kuan kana ang pareha sa gi-color. Dana sa kuan oh. Ha? Oh, ali. Diri guys, guba na siya. So ang atong ikuan dani katong maring nga atong gipalit. Kay duha man to ang isa diri pod sad sa atong kabinet. Kay himuan nato ni siya og sira. Nya kaganiha lagi naglimpyo man ko diri kaganiha, wa pa na nahuman. Kay naapod ko ipang dispatcher na kanidani. Kay ngano kanidani guys, nag-umog. Nga mura siya nag-molds akong gitrapuhan kay dani kay para hinlo pwede ra siguro nato siya butangan sa wax. Kay para sinaw pud sad siya no. Nya kanidani mga chichi-burichi. Ako ni panghatag ng uban, may daghan dami. Sabon, kani sabon, napaho mga sabon. Kani, basta kani. Panghatag na siya guys. Yang uban mo'y atong ibalik dani. Hawa tutoy. Hawa. Kinagagas na ang tubig. Puno na guys. May ganit kani agas ang tubig karon. Dili na siya lubong. Pita akong tiil kay lapok man lagi ang dalan. Naahar mo to Marvin ang kuan ni Marvin. Trapo. Sa kay giluto ni Sherwin na sudan. Diha atong i-check. Hala.
Lamig sudan guys. Mag-prepare na din ta kay maniud to kay unsa na orasa dito ra siguro mi magkaon. Kay kuan naman alas 11 naman kapin. Di tan-aw na to di ang oras di. Lah, alas 11 na jud di ay. Dali kayong oras guys. Nya kana wa pa na ma-plaster unya pa na ana to i-plaster human pa nya paniud to. Nya kani parcel pud sa ni siya. Nya di apay mga parcel dani wa pa na ko na open. Dani. Kalat pa ni kay diri guys. Pero ato ra ni i-arrange karon. Dana lang sana siya. Kay mag-prepare sa ta sa paniud to mga manang. Yun na ana sila. Ay di ay da. Unsa ni ganito da Nicole? Ano na? Okay na na siya. Lagi giahak ay nalimot ko. Medya og 3/4. Medya og 3/4 dayon ta to Kay ang Hindi ko sa dana. medya moy diri unta to ang medya. So kani patangtang na lang ni nako siya kay ligo naman to ang kuan. Kay 3/4 man. Pwede naman ni siya kol tagtangon. Hala na anak guys. So siguro karon hala. Man tong kuan. Isa pa. Ako sa ipakita ni Uncle kay basig na ay kulang dami. Na ay gipalit ni Marvin nga soft drinks. Unsa? Na kay agkuan na ta, kaunat ta. Di ara. Ang snacks nila kaganiha. Hala, but nag-snacks baka sila kaganiha. Dami ra ba to guys? Kuan. Dana na sa ipakita ko ni Hala, kani siya call, mao ni siya ako gipalit. Man to Marvin. Mao na siya call. Kana Okay na Ang para sa kani. Unsa Okay na na. Okay na. Unsa ganitong ibutang sa kanang dini call? Puksi? Kuan. Body filler. Body filler. Wala imo Tanaw na ko na mura na pa dito. para ba ko kapalit. Ilang na mura na dito ako. Kani bisagra. Hmm. Unsa mo ni sa nga bisagra? Sige na. Tao na to na unsa na. Na. Damay kay iyang kuanda. Kani di mo pwede lansan ba siguro kuanda. Okay ra ni siya daghan mo kayo. Daghan man tag-upat man na kada kuan. Tag-upat na siya kada kanto niya. Upat sa gabok sila mahawid. Pagkabok mo hawid. Ikaw na Marvin kay basig makuana na Marvin. Kilo. Ano siya silakan. Muna ni yang gap na yang design na tunga nga dili siya siro ko. Dili siya kuan. Na yang bangag sa tunga nga inana. Kana siya kita na nimo. Muna yang design. Bangag-bangag. Bala siya kanan. Nandot ta. So, okay na. Nana rin tayo sira. Imo sa nagigukura Danila ang iring ha. Beb, sige na kay kaon na ta. Diyan na lang ta kaon. Dito na lang yung magkaon guys. Ano naman siya niluto. Alisa! Diretso na rice cooker. Kuan na lang dayon. Lato ha? Ulagi ka ron na kay. Paano? Ito nakaabot. Ikuha na dana kay para snack sa na ninyo niya. Nag-snack mo ganyan na wala? Wala man. Ngano man mo sila pa snack ka? Hindi, unya na sa Agoy. sige na ron. Pa snack man ta ninyo. Hindi Marvin. Kuato kuan ka. Pukara tong kuan. Sudan. Pukara. Panyud to. Kay unsa na oras ha? Isda. Tamag-tamakan na ni ko ano. Buhian sa ni si Piolo kay tamag-tamakan na ni ang kuan. Pero kay dagan-dagan man lagi ka, dagan-dagan. Sira to bang. Biyo. Usa ni buhian. Ako na sira to bang. Di ka kuan ha. Tao. Dagan. Bani udto. Medyo straight lang. Unsa man ni wa man ni trapuyan kuan? Ay, di man na to kapilog. Ayun, na naman sila daw. Balik lumot nyo. Sige. So, maniud to ta. Kita palabi lang. Kay manok na giluto. Nauga na kang dalan kan Sirwin pa yung sa kuan ila ni Uncle Umi. Dalan ta kuan. Pinagsugan na ni. Ano uwan gabi? Ha? Lagi ng motor ni kay. Nagkuan gabi.
Hindi na kailan mo doon. Wa man nagwan dito gabi dong da. Wala man. Ang diri ra sa bukid. Ya, sa uwan lagi. Wala mo siya si tata eh? Ha? Wala mo siya Asa? Tagay na gabi eh. Yan yan, masa dini. Banat ka tagay. Okay, manok yung silin bro. Oh. Namok mga gabi ka. Gubot man. Pero dakop yapon sila dong da. Bidakop sila. Ganda man laban eh. Mga kubong. Kubong eh. Gilabay ng tunga. Hindi kang gitaw din. Bungkak. Na kay Biro mo ko. nindot sa dila tugtog. Paniud to na guys. Aga pepe na klasa. Prosesi. Kaway na pa nito. Wala na trapuhi ang lamisa. Wala na trapo-trapo. Tanaw na ito ilang gitrabaho dito sa likod kaganiha. Kaya yun lakaw na ako kaganiha nag kuan-kuan man sila diri. Ana okay naman di ay sa dandani di ay oh. Ilahang gi kuan din ni. Ilisan katong mga kuan na kaayo. Kani oh. Pangsunlod na pud sa ni siya. Grabe kay kalat ang kuan. Mga dahon o pa nasilhigan. Then kani Dani magtrabaho siguro ni Uncle karon kani Dani. Dali raman pud sad ni itaod kay itaplak raman sad ni Uncle ang katong kuan marin ani. Ang hitabo dito sa kuan gani nasa sulod ing ani. Murag mga bukbuk mga tong akong gitrapuhan. Nya mga nagkalat na diha. Pero i-arrange ra nato na karon guys. Yela. So karon ato na ni siya daning i-plaster kay para malimpyo na dahil ni. And then ang kaning bedsheet ako sad ni pulihan. Daw ka na mga punda pamulihan na naa kay para labhan. So super kalat kaayo guys, and thank you sa inyong tanan daghan kaayong salamat sa mga suporta ninyo sa amoa. Daghan kaayong salamat sa inyong tanan. Ug diri ra siguro ko taman guys. I love you so much. Bye.